Isugid si Jesus kaninyo, laging matuod nga higala ko. Amen. Ang akong kinabuhi ang dibago, buhat nga dili mahimo sa tao. Way samat kaniya mo atima, Amen. kaya inmaluloy o ngapya. Praise the Lord. Ang akong kasalanan niyan kuha, kada ko sagot niya. Amen. Naglunang ako sa kasalanan, sa Ginoo ako na ikaplagan. Amen. Sablay ako sa mundo niyang gamanan, sa dalan niya kong tinutulan. Way sapat kaniya mo atiman, way laing maluloy o ngapyan. Ang akong kasalanan niya kuha, kada kong sagot niya. Adlaw-adlaw nagpasalig sa kanako, sa gugma niya ako nagatibok. Ako ang buwing akasinati,